Hello guys! For today's video is lantaw na mo mong kabasakan guys kung na-tracer na ba siya. Pero feel na kung na-tracer na. Napadyoy baka, natingog siya. No? Nanchulan kaya akong kauban guys. Atong basakan bi kung nahuman na ba og tracer. Pero murag wala pa mangguro. Ay, nahuman na di ay. Pero natingala ko ba? Murag wala man ko'y abot. Puro manisagbot. Pero hinoon, wala man pod noon ko nakakita og kanang mga kwandari. Basig ila na tong gihipos. Basi no? Daghan na atong na ibot diha nay nga humay. Gamay pa kayo. Unsa man pod na imong giibot diha? Sagot. Wala day tay humay ane. Ay, nang hagdaw na lang gani ko. Ano nang hagdown na mapuka? Ay, wala may bugas. Ah, mao ba? Pero lain pay ato. Diri ba kagatrabaho? Ay, di pa umar ako aning kahumayan. Oh my God! Bantog ra po di ay. Nga, daghan siya sagbot no? Oh no! Ani naman gani na. Ah, mao ba?